Lain usab nga gingong biktima sa salvage nakita sa dakbayan sa Talisay. Apan hepe sa kapulisan ningon nga why vigilante group nga naglihok sa syudad. Si Chona Carion sa report. Gibinaklid paghigot ang kamot, gitaptapan ang naong o gigait sa poste dihang napalgan si Jer Sige, 27 anyos sa Sitio Bugo, Barangay Campo 4 sa Talisay City pasado alas 4 kaganihang kadlawon. Ang patayng lawas sa biktima adunay samad pinusilan. Dunasay nakapaskin nga undang nalagi mo og dili gani kamo na ang isunod. Tulisan, drug pusher, killer ug drug lord. Si Sige lumad nga taga Sitio Sombria, Lawaan 2. Yung group of Luwage, we're checking dun sa members of the group of Luwage kung sino yung mga behind that killings po. Ang biktima giila sa iyang igsuon nga si Charles. Giangko ni Charles nga tigamitan og illegal nga drogas ang iyang igsuon og nabilanggo na usab kini kaniadto. Ang nabawaan niya na buwan dun sa drugs and soyo pero karon umot na kagay undang ko na si tungod sa iyang bata na. Manam siya anak do ka bu. Pamaligya. Wala mo nang bigyan eh. Ang gidangatan ni Sege susama sa pagpatay kang Rinanti Otero nga gipusil, gihigtan ang kamot o gibitay sa taytayan sa Barangay San Isidro ug aduna usab kini paskin. Samtang gihigtan usab ang mga kamot dihang napalgan si Jimbo Gadiano sa Barangay Lagtang nga gituhan usab nga biktima sa extrajudicial killing. Apan matod ni Karag nga wa sila na monitor nga vigilante group sa dakbayan. If you are the leader, tapos na-identify niyo yung mga downline mo, para ma-maintain mo yung kan mo, di you start finishing all of this para hindi ka matunton. Wala pa namang indication na merong gumagalang vigilante group. Samtang si Mayor Samsam Gulyas miingon nga hugot ang iyang suporta sa kapulisan sa kampanya batok sa ginadiling drogas. Apan matod sa mayor kasagaran sa mga nalambigit sa ginadiling drogas dili lumad sa Talisay. I told Sir Orly Carag that he has my full trust and confidence that he will solve the perpetrators of these murders, and they're looking at certain kanang connections with certain incidents in the city as well. Bisan pa man sa sunod-sunod nga pagpamatay dinhi sa dakbayan sa Talisay, gihulagway gihapon sa hepe sa dakbayan nga malinawon kini. Apan iyang giklaro nga dili kini luwas sa mga kriminal ug durogista. Gidugang ni Karag nga dako ang posibilidad nga nag-inunayay na ang mga durogista nga sakop sa Girly Luwage Drug Group. We are ready to face them. Alam niyo kung bakit? Nakalabas na yung baril namin sila, nakatago pa eh. We are ready to engage them. I still believe that Talisay is peaceful. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.